dili lang kini nga duty nato kung dili ang atong kalipay, ang atong pagtuman, ang pagmotivate sa Ginoo, no, nga kinasing-kasing nga kita magkayusa karon aron sa katuyuan, no, nga siya atong ipataas ug kita magpaubos kay nagasalig lamang kita kaniya. Timaan nga wala kitay mahimo kung wala ang atong buhi nga Dios, no, atong gamanang hari, no, ang sovereign sa tanan nga may plano, may kasayuran sa tanang panghitabo, mga igsoon. So salamat sa Ginoo sa maayong panahon, maayong internet, o salamat sa mga kaigsuonan nga andam gayud, no, nga unong muuban sa pagtabang, no, sa atong aron mugaan ang mga pag-ampo, mga gikabalak-an sa mga kaigsuonan. Kay normal sa tao mabalaka man gyud, no, apan ang pagsalig mas mudaog sa panahon sa mga kabalaka. Ang Dios nagaingon, no, duol lang ta kaniya kita nga gibugatan, ikapuyan sa atong gipastan. Kasi siya ang atong kapahulayan, siya mo hatag og gaan sa atong mga palas-onon, mga igsoon, no? Agat kanunay ang iyang panawagan nga muduol, mutawag, og siya andam nga mutubag sa iyang mga kanakan, mga igsoon. Kaniya walay dili niya mahimo sumala sa iyang kabuton, mga igsoon. So aniya ang atong prayer items, mga igsoon. Padayon ta nga mag-aampo tabang sa atong gobyerno alang sa kahapsayan sa tanan, no, dili na to iasa tanan sa atong mga namunuan, no, na kita mutabang diya sa pag-ampo. Kung muasa lang tan nila pirmi, so mahitabo, no, kuminto ta pod, no, sa ilang mga ipangbuhat, unsay wala nila nabuhat, no, sa ilang buhatan naagi ng kuminto dili mo kay na sa mga Kristiyano, mga igsoon, dako nga tabang sa kahapsayan ang atong ipadala nga pag-ampo. There is power in prayer. Kay ang Dios mo may design niya kanato nga mutawag ta niya, moampo ta og siya magatubag niya na, mga igsoon. So ani ato mga prayer items, mga igsoon. Padayon nato ampo ang atong presidente, no, o nga matagan usab og katumanan, no, ang atong mga giplano nga kaayuhan sa atong nasod, jeepney modernization, katong mga plano sa El Nino aron dili kayo mabugatan ang mga katawhan sa nining panahon sa tig-init, no, nga mapektuhan ang yun, ang panginabuhian sa mga farmers, no, labi na kay ang shortage sa tubig, no. Ang plano nga mabalik sa normal ang klase, so kana atong yampo nga matabangan, mahanay ang tanan, o ang pagsumpo sa drugas sa yampo. Padayon ta nga nagampo dayon kapsay kalinaw sa atong nasod, mga walhong grupo, no, atong yampo sab sila mabalik na sa gobyerno. Ang mga sakit na pamanggihapon ang COVID, so pala na tayo ampo. Dayon ang mga kalamidad atong yampo sab nga iiway kita sa Dios. Ang Dios mo ay overall nga naga-control labisan sa kinayahan, mga igsoon, no. So dayon ang atong syudad dinis Cagayan de Oro, atong yampo atong mayor, ang mga kauban hanay, no, sa ilang mga pagabuhaton nga mga plano, mga proyekto alang sa kaayuhan ato kanang yampo. Iyahan sila sa Dios, proteksyonan sila, mga igsoon. Dayon katong curfew atong yampo, ma-implement kato alang sa labi na sa mga kabatanunan, no, galatagaw panahon sa lamang kagabion. Ato sa ampo nga ang syudad maka-provide og sakto nga plastaran nga dili pud sila itampo dito sa mga kriminal gyud kaayo, mga igsoon. So dugang atong ampo sab mga drainage system sa Cagayan de Oro, atong face-to-face nga klase nga nagapadayon, o ang atong kamerkaduhan, ang kahanayan, kahapsayan sa mga vendors, drivers, atong yampo ka na, mga igsoon. Pagdayon atong yampo usab ang depression, no, sa syudad, labi na atong sunod-sunod nga naay mga naghikog, mga igsoon. So sugdan nato, mga igsoon, og sa atong pagduol, no, mga igsoon, dili lang ako ang nag-ampo kundi kitang tanan unsa man ang impress sa balang espiritu kaninyo, mao kana ang atong
gisulti atong iampo, no? Dili man ta magdungganay, no? Apan ang Dios malakadungog kanatong tanan, no? Tin-aw sa iyang pandungog, no? Ang atong mga iampo mga igsoon, no? Unsa ang dili na ko maapil, pwede ninyo maapil mga igsoon. Tinabangatan ining panahon na sa pag-ampo mga igsoon. So muduol kita kaniya nga may pagtuo gayud, no? Siya maminaw nga siya motubag sa atong mga pag-ampo kay niyang gikamutan katong muduol kaniya nga may pagtuo gayud. Amen mga igsoon. Sugdan nato. Labing gamhanan nga Dios, among amahan, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Daghan kayong salamat, Ginoo Lord God, sa milabay na usab nga semana nga kami imong giatiman, imong gipabati sa imong presensya nga kami imong gayong gipangga, gimahal Ginoo. Salamat sa proteksyon sa tanan namong lakaw, sa provision. Itagbo nimo sobra pa labaw pa sa among gidahom, ang among mga panginhanglan o ang among mga paggiyan nimo Lord sa among mga adlaw-adlaw nga buhaton o salamat nga kanunay nga imong ipasinati sa mga imong mga kanakan ang kauhaw sa imong pulong Lord nga matag adlaw kami magatinguha nga mamalandong mag-debosyon gayud diha kanimo Ginoo sa imong pulong Ginoo. Lord salamat Lord sa imong pagkamaayo sa matag usa. Ang ayan kagayod nga dalaygon, ang ayan kagayod nga simbahon, saligan, walay lain Ginoo, Lord God. Salamat o ngining kagabiyon Ginoo among iampo Lord God ang among nasod sa kagayan sa Pilipinas. Lord, din kami nasakop Lord na nimuyo among padayon nga iampo Ginoo Lord God ang among presidente nga si President Marcos kay Vice President Sara Duterte sa iyang mga kauban. Lord, ikaw ang mag-hatag, giya kanila sa ilang buhaton, kalam sa ilang desisyon, Lord, proyekto, Lord, hiusaha silang tanan Ginoo Lord God, alang sa kayuhan kalambuan, ug pag sumpo usab, butyag usab sa mga wala nag tarong sa pag pamuhat o panarbaho sa mga gobyerno uban pang ahensya Ginoo. Lord, ikaw Lord ang magatabang kanila, magaproteksyon kanila, labi na Lord, target usab sila Lord sa mga daotang grupo nga buot mo guba Lord sa ilang maayong nga liderato Ginoo. Giyahan mo sila sa ilang mga pagabuhaton, sa ilang mga pag-adto sa mga ubang nga nasod aron makakuha og mga ideya o uban pang mga unsa nga mga proyekto aron mapadapat dinhi sa nasod alang sa kayuhan sa mga Pilipinan Ginoo. Giyahan mo sila Lord, tabangan mo siya, ang presidente ug ang mga kauban nga sila magmatinud-anon sa ilang pagpinerbisyo, Lord, magkahiusa, Lord, ug amo sa iyang amahan nga ang grasya sa kaluwasan, ang imong mensahero Ginoo na dili mo sa labyan ang among mga namunuan sa among nasod Ginoo. Mamuhat ka, magauna ang imong balang espiritu, Lord, magagamit ka sa mga tao nga duol kanila nga imong mga kanakan Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo o padayon ka nga maghiusa kanila Lord nga maghatag og majority decision Lord sa mga angayan o makahatag og kaayuhan Lord sa mga giplano, mga gipropose nga mga proyekto Lord. Ang una Lord kaning jeepney modernization alang kini nindot kini alang sa safety sa mga manakay Lord sa environment Lord. Maayo ang mahatag nini among iampo amahan nga mahatagan kini katumanan o ilaw sab nga taghaan sa maayo nga tagaan sa pagtagad ang mga owners sa mga sakyanan, mga old nga mga types sa sakyanan Lord. O sa Lord, amo sa ampo amahan ang kaning panahon sa tig-init, padayon ang mga department sa gobyerno Lord na mag-ayusa alang sa pagpagaan man lang Lord sa sitwasyon nining pagkatubang nining ting-init na panahon. Labi na Lord sa mga farmers nga magiyahan, matabangan, maayudahan nining panahon na Ginoo. Lord, ikaw Lord ang mag-giya sa mga namunuan, mga department nga mahitungdan ni Lord God. Salamat sa imong pagabuhaton ug God. Padayon sa namo ampo amahan Lord God nga ang giplano Lord nga babalik ang normal nga summer
vacation Lord, among pagampo amahan nga matagan usab kini og kahanayan, kahapsayan, katumanan Lord sa itakda nga panahon Lord nga dili usab Lord nga madali-dali ang pagtudlo sa mga kabataan, dili maipit ang mga kabataan, dili maipit ang mga teacher, dili mahatagan kini sa kahanayan, kahamsayan. Iwasaha, giyan ang Lord, ang mga ang sa DepEd Lord, sa angayan nga buhaton Ginoo Lord God. Salamat sa imong pagkamaayo Ginoo Lord God. O pray na mo ang pamahan Lord ang kaning problema sa droga Lord. Pray na mo ampong masumpo kini Lord gikan sa mga ga-produce niini Lord. Lord dayag kanimo ang tanang Ginoo walay natagaw kanimo Ginoo Lord magagamit ka sa mga otoridad sa pag sumpo niini Lord nga hugot kini nga pakigbatukan war on drugs Lord nga magpadayon kay kining drugas Ginoo dako kayo kalambigitan mahitungod sa mga nagsaka nga krimen sa nasod bisan sa ubang mga nasod. Salamat sa imong pagkamaayo parayan ka mga proteksyon sa mga kapulisan sa mga PDEA sa ubang mga otoridad nga padayon gukod bypass operation ang ilang safety usab Ginoo ang mga target usab nila nga mga personahe naa sa drugless Lord bisan Lord mga dagko nga mga tao Lord among pagampo amahan nga walay pilion walay pabor-pabor Lord mataral usab sila sa hukmanan Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo mahitungod na Ginoo. Og Lord God amo sa iampo amahan peace and order Lord sa Cagayan de Oro sa Pilipinas Lord. Peace and order Lord ikaw magagiya sa mga kapulisan kasundaluhan Lord ang pagkanakanunayon nga strict implementation sa mga checkpoints Lord kanunay nga visible watchful Lord ang mga kapulisan pagbilantayon alang sa kayuhan sa mga katawhan ano mo sa Pilipinas Ginoo. Ikaw Lord ang magagiya kanila magaproteksyon o magabutyag ang mga mga tao nga buot guba sa kalinaw mabantayan o monitor dili na maka-create og kagubot Ginoo. Bisan ang mga civilian Ginoo gamiton nimo Lord aron maoy mo report mo gilayon sa mga otoridad Ginoo. Lord ang pagtinabangay Lord ako kayo ang matabang nasa mga Pilipino Ginoo kay dili makaya sa kasundaluhan kapulisan uban pa bisan ang mga barangay tao dili makaya Lord sa kadaghan sa mga tao busa Ginoo. Lord bisan ang mga sibilyan gamiton nimo Lord ityag mga tinago nga buhat mga plano alang sa pagguba sa kahapsayan ug kalinaw. Salamat kay ikaw magatubod nga padayon luwas ang Pilipinas alang sa mga katawhan sa pagpanginabuhi Ginoo. Padayon sa namo ampo amahan Lord God ang mga 8 grupo Lord na sila makaamgo Lord daghan na Lord ang mga katubagan niini Ginoo na sa mga area Lord nga gidumala sa CSWD Lord among pagampo amahan nga padayon nga mosaka ang mga katawhan mga 8 grupo Lord nga mobalik sa sabakan sa balaod og labi na Lord kay adunay mga Bible study nga nakapasok dito Ginoo yung gitugot Ginoo Lord padayon ka nga sila dili lang balik sa sabakan sa balaod kundi diha kanimo Ginoo kay apil man sad sila Lord kay imong gihigugma gipakamatyan dito sa cross Ginoo sa Kalbaryo Lord. Salamat sa imong pagkamaayo nga sila makaamgo ug ang gobyerno sa Lord mohatag usab dakong pagtagad sa ilang proteksyon ug sa ilang panginabuhi ug sa pagplastar sa ilang mga kapamilyahan. Dalaygon ka Dios Lord God. Salamat sa imong grasya Lord sa kaluwasan bisan sila Lord kontra sa gobyerno o nga ilang walay mga maayong gibuhat kundi ang pagbulabog sa kahapsay kalinaw Ginoo. Salamat sa imong dako kay nga grasya sa ilang mga 8 nga grupo Ginoo. Lord, salamat niya na Ginoo. Dugang po Lord amo sa iampo amahan ang mga problema sa mga balatian Lord. Adunay na paghihapoy kaso sa COVID apan salamat Ginoo dili na kay nga kuan na kay Lord kay delikado padayon na mo giampo Lord ang kani nga klase sa virus kung
huyang o mawagtang kini. Apan Lord, sa nagpadayon kini, among pagampo amahan ang mga nangataptan nini, mga pamilya nga nasakop nini Lord, ang pagampo nga sila kung wala pa sila kaila kanimo, Lord, magagamit ka sa katawhan, Lord, aron sila makaila mutawag kanimo, Lord, kay di kalibutan na walay kasiguruan o kung gustuhanon Lord, ang naigo nini nga klases palantian, Lord, ikaw lig-on nining sitwasyon na nga the more ang intimate relation mabuo sa ilang pagkatao, sa ilang pagkakastahanan. Salamat sa imong pagkamaayo ugad ug bisan kining dingi Lord, doon na ako'y kaila Lord nga himsog kay iyang bata panaigo sa dingi Lord o sana Lord among pagampo amahan mawagtang usab kini nga klase nga balatian Ginoo Lord among pagampo Lord nga ikaw tabang sa among mga sa Department of Health sa padayon sa hatag pamaagi sa pagbungkag ni nga klaseng sakit Lord labi na kini nagsugod sa mga lamok Lord, mga area nga adunay mga basa-basa Lord among pagampo man nga magkahiusa ang gobyerno nga hingtungdan niini alang sa pagsugpo niini nga balatian Lord. Lord, dalhon ang mga i-orient ang mga katawhan Lord. Pahibalo sila Lord labi na sa mga squatters area Lord nga may tungod sa pag-atiman nining mga kanal, drainage, mga ilalom sa panimalay Lord aron dili makabuo og balatian dili lang dinggi bisan uban nga balatian gid among pagampo amahan nga himuon ni mga luwas ang Pilipinas mahitungod niini mga balatian tinabangan sa among Department of Health nga magpakamana gayon alang sa healthy nga mga Pilipino. Salamat sa imong pagkamaayo nga nga pagampo amahan dugang namoy ampo Lord ang mga kalamidad para na may ampo Lord amo manggiampo ang mahitungod niadtong duha ka bagyo salamat Lord nga walay sign Lord nakasulod sa amoa ang duha ka bagyo salamat sa imong protection salamat sa imong pag-iiway kanamo Ginoo among padayon nga ampo Lord nga iiway mo kami padayon sa mga bagyo mga linog maguban pang klase ng mga katalagman Ginoo. Lord, ikaw ang may gimbutan sa tanan, ikaw ang may kontrolar bisan sa kinayan Ginoo. Usa kanimo kami masaligon Ginoo. Lord, salamat sa imong pagkamaayo. Bisan ang sunog Ginoo mo pagampo nga iway mo kami adunay nang nahitabo ang mga sunog. Lord, salamat nga dili gid ingon nga dako kayo nga sunog namay kinabuhi apan isa lang kini apan sakit kini sa mga sakit kayong dawaton sa mga hingtungdan para na po ang comfort Lord ug para po Lord ang among Bureau of Fire para yung manawagan sa mga angayang buhaton alang sa safety aron maiwas sa sunog ang among nasod sa Pilipinas diba salamat sa imong tabang nga na Ginoo ug sa among syudad dinhi sa Cagayan de Oro Ginoo para na mo ampo Lord ang mayor si Rolando Clarix Uy o sa iyang vice Lord si Rodriguez Lord adunay sign nga sila nagiusa Lord ang pagampo amahan padayon kini nindot kaya Lord ang padagan sa gobyerno kung magkahiusa ang mga namunuan Ginoo pagampo sila magkahiusa dinut anay Lord alang sa pagpalambo unsa man mga proyekto Lord, salamat sa mga proyekto nga ilang gibuhat nga napaabot sa mga kabaranggayan ang mga proyekto Ginoo bisan sa mga suok ng mga kabaranggayan ang padayon na mayan po ang safety nila Lord kahanayan sa mga himuon nga desisyon plano mga gi-propose nga proyekto mga project suggestion Lord makahatag og kayuhan sa syudad mahimo kini mahatagan kini katumanan Ginoo salamat sa pagtabang paghius Lord ikaw sa mga bupyag kung dunay
bali nga mga motibo, Lord, nga ginabuhat sa mga namunuan Ginoo. Sa amo sa ampo amahan, Lord, ang gracias kaluwasan magagamit ka sa mga kaanakan nga duol sa ilang mga pamilya Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton. Sila magmatud-anon sa ilang panerbisyo Ginoo. Pagpadayon sa nami ampo amahan, Lord God, ang ilang gipupos atong una nga curfew among pagampo amahan nga matagan kini katumanan sa imong gitakda nga panahon kini dako kaayo kayuhan nga mahatag alang sa mga katawan mga kabatan-onan nagalatagaw panahon sa labi. Lord, amo sang parayan ni ampo Lord ang mga gangster Lord nga mahunong kini ug sila matabangan matagaan sa pagtagad labi na ma-divert sila ngadto sa sport or tagaan man sila sa panginabuhi o panarbaho Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton o dugang pala ang sang ampo Ginoo ang mga drainage system, ang mga kadalanan nga kamulo ang pagtrabaho Lord napagyud sa sentrong bahin sa Cagayan among pagampo man nga mahuman na kini sa dili po ingon Lord nga dali-dali nga pagkatrabaho kundi Lord mahuman nga lig-on pulido og sakto nga dapat ang mga budget nga gibagyan nimo Lord awan dumala nini Lord tabangan mo ang mga taga-dumala sa ilang pagpanarbaho tagaan kusog Lord mahuman kini sa sakto o maayo nga pagkatrabaho Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ug God. Pagpadayon sa namo ampo Lord, nagpadayon nga face to face nga klase Lord ining mainit nga panahon padayon ka mag-aamping sa mga kabataan sa ilang pagpanakayan sa pagpanabok. Dili lang mga kabataan Ginoo bisan sa mga teachers Lord, mga staff Lord, mga ginikanan ang safety sa tanan tabangan mo Lord ang gobyerno nga ma-maintain sa Lord ang mga kapulisan nga mag-roving, mga visible sa mga eskwelahan, mga RTA, mga guide sa mga kabataan, sa tanan, Lord, bisan ang mga barangay tanod Ginoo kumpara sa alang sa kaabsayan. Salamat sa imong pagabuhaton ikaw sa pag-aamping sa mga kabataan, Lord, kining panahon sa ting-init, Lord, sa ilang mga eskwelahan na maiwas sila sa balatian sa Lord God. Salamat sa imong pagkamaayo Ginoo. Padayon usab namo ampo Lord ang mga kamerkaduhan, ang kahabsayan niini, ang mga kadalanan, ang mga vendors mahanay usab padayon ka magatabang sa mga otoridad sa paghatag pag-an-ay niini nga wala tay mga kabubot kagulian. Salamat kayo sa imong pagkamaayo God. Pagpadayon usab namo ampo Lord ang problema sa depresyon Lord, walay lain solusyon kundi ikaw o Ginoong Hesus, Lord, ang pagampo amahan nga magagamit ka sa mga katawhan, Lord, among mga kaanakan sa pagpakaylap sa mensahe sa paglaom, sa mensahe sa gospel, Lord, ang pagampo amahan nga ang matag usa magmainiton sa pagsangyaw, Lord, gamiton nimo Lord ang mga kabataan kay Lord naa sa mga kabataan ang huyang mo desisyon Lord huyang sa ilang pagkinabuhi dali pa kaayo mahugno pag-abot sa mga problema ang pagampo man gamiton nimo Lord ang mga young adults mga youth Lord nga sila mo invite man Lord alang sa evangelism Lord or mo share Lord may tungod sa imong pagkamaayo o Ginoong Hesus. Salamat Lord God ug ang tanan wala kami mahimo kung walang imong tabang ug salamat nga ikaw ang Dios nga kasaligan ug ikaw ang Dios nga mutubag sa sumala sa imong kabut-on ug kahimutan. Tabangi kami Lord nga damon among kasing-kasing palipayon nga modawat sa imong tubag ang imong tubag mao gayon ang maghatag kanang kahupayan ug katagbawan Lord God. Salamat dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.